Hi guys, mayong hapon sa tanan. So welcome to my another vlog. So kuyog ta karon manguha ta og palaw. Ato ang lutuon ang palaw. Come, go.
Sinani kang bundan ang naa sa probinsya. Tilapia. Ala.
Ngunit ang salaan. Kau. Kau enggak? Enggak. Kau enggak? Oh. Ulang-ulang. Laro kayo. Thank you.